DXDC viral mga kasama, Bilib ang usa ka negosyante sa Lower Lacson, Calinan, Davao City, dihang iyang nasayran ang hinungdan kung nganong perming sobra ang iyang halin na matag inventory niya sa iyang honesty store. Sa exclusive interview sa DXDC News Team kang Miss Giselle Asuelo, also known as Mayang, ang Carwash vendor and honesty store owner, never pang nakulangan ang iyang halin. Gani dunag gid kini sobra. Busa nakahuna-huna siya nga lantawon ang CCTV footage nga dili niya sagad ginabuhat ug didto iyang nakita ang ka-honest sa iyang mga suki. Busa mapasalamaton kini sa iyang mga customer sa pagsalig og ka-honest ilabi na sa disiplina sa palibot nga manglimpyo una mangulit. Ug tungod niini mas nalipay ug mas na-inspire matud pa sila nga magpadayon sa ilang mga negosyo. Ug usa matud pa kini sa mga hinungdan nga proud siya nga Davaoenyo. Kini usa ka pagpamatuod mga kasama nga still Davao life is here ug nga ang mga Davaoenyo disiplinado.